Nganuman mga bayan nga itong mga pag-ampo, dili dayon matubag or dili bagyod tubagon sa Ginoo. Sometimes, usay mangluod na ta Lord, wa magyud kay klaro. Nganong wa man nimo gihatag ang akong gusto, nga importante man ni alang ka nako. Yes, mga kaigsuunan, lain-lain yun na siya og tubag sa Ginoo. Pero nakaibalo ba ka nga we can also ask for the intercession of our Blessed Virgin Mary nga atong gisaulog, Maria, ang inahan sa simbahan, ang inahan natong tanan, nga kung mudangop kita sa atong langit nung inahan, mas mapadali ang iyahang paghangyo ngadto sa iyang anak nga si Jesus. Mga kaigsuunan, nahitabo ka na sa kasalsakan ang unang milagro. Nahitabo nga ni Dool ang mga tao, ang mga tinun-an kang Maria, ug ni-intercede siya niingon kang Jesus, nahutda na silang bino, ug didto nahimo ang unang milagro.